Buntag. Nagasa gani ka, ma'am? Nagabiaw. Biaw, rapit biaw. Sa kuan, kanina, tumatahal ko eh. Adi Oo, ha. puro kayo dito mo. Ugma, matugog biaw, ugma. Ano, yung kapisi. Gusto ni pamatay ni mo? Lawas din ako. Nanalawang ko sa man. Unsa jud imo pa? Dili ko, kanina ko din ito. Ay, Sakit diha. Asa may pinakasakit dire o dito sa likod? dili, o dili yun. Dili, mabisa ko yung kuan. Ano sa? Adugay na eh. Dugay lang, yung marang nakuan. Sakit ang batang? Dili, kanina ko din ito. Dire? Dapi-dapi jud. Dapat yan. Ngani ni dagan din eh. Sakit po diha. Doon sa sakit, unsa pa? Lain ang pamatay. Mura na. Sakit lang jud. Walay pamoy-poy, pangalay, binhod, wala. Di ka na murag mag-ulap ka ni siya. Ang ana ba? Murag mo. Kanang mo ana uyak-uyak. Kanang mao ni mo minhod, mao ni puro. Ngol-ngol, anak. Sige. Tanggalan mo kon sing-sing. Matanggal di pa. Di ba rindar ba na? Itanggal ko sa kon mama t-shirt niya. T-shirt butang dire ha. Alam ma'am. Para makulog na kang man kulog ha. Sige ko na ma'am katong ipos. Wala na yung diretso na. Ito yun na. Kung sa trabaho mo ha. Sobra ka. Nalinda. Tag. Ade mo lang man. Way puas. Way puas income mo. Yan. Hay kay kaluyan. Okay ra ka na. Kaluyan. May buntag. May buntag po diha. Ano ka? Ay, nag-ato ko ni Boboy, kanang itas indi Florentina, kanada siya patupan. Yung kundi, ba't ko galis Ako Boboy? lang. Ito na ay, sabi, Kumanan ko nanay, dire magpwede mo. kahayahay sa imong pangita, oh. Narakas Light line ba? landong. Hayahay na imong pangita, narakas landong. Ay, gano'n. Panintong pod. Malagi, ego-ego po, sige lang. May po kay, dahan ko lang May ngala makapalit ang ginamos ng lindaw. Dinamot ang yun. Ano na ka ay? Saman. Hey, mo, Ben. Wala na, oy. Tanaw ko na ay. Wala na. Anya makita na nimo sa YouTube. Eric Gilo. Tanawan dito ma'am, imo video ha. Na ako ni naabot na ko kay Eric. Tanawan niya ma'am, Eric Gilo. Wala niya. Kami piso wifi. Lisod din akong cellphone ay. Wala na na ng wifi. Data ra. Ngayon lang ka dito. Sa kalas na hilot. Okay na? Pila edad? Ha? 68? 60. Opo? Ayaw na. Hindi, tinod pangalan? Ha? Purita. Ayaw na tulog. Takpan na yun. Uy, mas madom lagi ka. Nagapasa day ka kutong hapon gabi. Ha? Isa magmasa, hapat, ligo. Ito man. Ay, magpap sa ligo. Karon wala na. Wala na ka na ano dulo. Dangan na to na, kay maparalyze ka na. Ha? Paralyze ka na bitang may kusog, muna siya ha? Huwag mo
Wala siya, undangan ako. Inamaan na. Siko. Sa matagilid pa. Karon pa tagagilot? Pila ka ba? Patay ka na ka na. Kani gitandog na ko nimo, lusay ni. Kani lusay pag di nato gitandog-tandog, wala ko pa ko nungdan. Wala man ito para daw. Usahay ha. Ano siya singot ug singot. Di ay. Unsa di sulod ana? Kulit? Aya? Ay, ay. Kanil ayaw ni. Kani. Ada ni kutsara di. Kulit na to lang. Kulit ito lang. Ano? Dinala ni timing po sa gulot, hindi ma timing, buot mo sa mamali ang ugat ba? Mamali ba ang paghigap? Imbis nga maayo, mo naman na bukat mo na itong ugat. Hindi ka jacket. Hijab. Sige pa. Nangan. Kinamian lagi. Ngayon. Ngayon ya, lamian. Asa mo tinuda ni gud? Lami di ay. Galikon ta kadali ma. Ugma? Balik ako ma. Ugma na sumbalik. Pwede na po. Ako ibayad. Kauras ano? Wala dito. Abot sa oras eh. Ang babay sa YouTube. Bye. Wala kang kit Ay, ayaw lang yung ulo ko. Goto? Ha? Ay sa kuma. Kinapahilot ka karon. Ya, malagi ka ni dayon. Oh. Ma'am. Salamat. Ha? Ah. Wala ka gangan eh. Ito? Ah, ben.